mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Kaduha na ma-admit sa ospital ang akong kalib-in sa sama ra nga gibati niya. Suka kalibang. Unsa may angay na mong buhaton aron malikayan kini? Kay human adtong 3 ka tuig nibalik naman pud. Ikaduha pangutana. Matod sa doktor sa unan niyang pagka-admit nga may ulcer na kuno siya. Unsa may angay nga kaunon niya ug unsa man sad ang likayan aron dili matrigger ang iyang sakit nga ulcer. Ikatulong pangutana. Angay ba nga akong ipa-ultrasound ang iyang tiyan aron mahibaw-an kung naunsa gyud ang iyang tiyan kung nganong nibalik ning iyang gibati? Ikaw pa to katapusang pangutana. Niining iyang gibati, angay ba nga mag-maintenance na siya og tambal aron dili na mobalik ang iyang gibati ug dili na mo ospital pag-usab? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran ni Kay. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaniyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko, psychiatrist ug drug addiction specialist. Ako motambag sa inyong mga problemang punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Pasender si Nikay, 50 years old, punto medical. Ako basahon ng problema ni Nikay, ha? Kaduha na ma-admit sa ospital ang akong kalibin sa sama ranga gibati, suka kalibang. Unsa man angay namong buhaton aron malikayan ni kay after 3 years nibalik naman pud. Well, suka kalibang loose bowel movement. Taghan ni siya mga mahimong hinungdan ni kay, no? Pwede ni siya food poisoning. Pero pa yung mga tao nga na lactose intolerance kanang na di bitaw makasukol sa kanang sa gatas, no? Ug infection, of course. Ha? Kanang makakaong kag spicy, oily foods. Mo na maka-cause og suka kalibang, no? So, daghang kayong mga mahimong hinungdan, no? Na infection, food poisoning, daghan. Ako lang yun lakbitan pagsulti, pero I doubt kung makasabot kanining uban kay mga laom-laom na mga medical terms. Na itong itawag na kanang irritable bowel syndrome. Chronic ni siya. Ang imong tiyan ani magsakit, magbutod, di kakalibang, na gas inside, kay indigestion. Nasa mga ulcerative colitis, inflammation ba sa rectum or sa colon, chronic siya, chronic meaning dugay, ha? Ang gitawag na celiac disease, Crohn's disease, mga inflammation isla sa small intestine, no? Ma-inflame yung mga muna nga ang lining na ma-inflame na nga mag-loose bowel movement. Kung naapoy problema sa bile, sa imong thyroid, pwede sa ka ingon aning problema nga magka-loose bowel movement, o na may mga problema sa pancreas. Kunya na po yung mga tao nga gitawag din na dumping syndrome. Paspas kayo ang agi sa pagkaon, pa fully digested, ma-digest, gawas na. Rapid gastric emptying. As we all know, the gastric emptying time is 2 hours. Ang mga tao nga na dumping syndrome, paspas. Matter of pila na ka minutes, wana, gigawas na imong pagkaon. Ay problema sa iyang gastrointestinal tract. Apoy mga naay mga cystic fibrosis, daghang kay mga rason nga no mga loose bowel movement man ang usa ka tao, no? So mao na nga magbalik-balik yun, mao nang sige magbalik-balik sa ospital kay makuan lagi kaning magbalik-balik ang ingnon ta problema. So daghan matag mga ako ning kaduhang pangutana matod sa doktor nga una niyang pagka-admit nga may ulcer kuno siya. Unsa may angay na mong kaunon niya, unsa man ang likayan, para nga dili maka-trigger ang iyang ulcer. So kung naay ulcer, I believe nga, di-endoscopy niya siya sa doktor ninyo diya sa Siargao, no? Surigao City ba, no? Doorma mo, sa kayo mo diagwan. Kaya nakanan akong Siargao, ninot yung lugar. Doorma mo nga rin, dili dool po, no? Pero maka-travel mo nga rin Surigao. Na siguro ay gastroenterologist nga na-practice diya. Usually, ang ihatag na mo sa mga ulcer nga mga problema, antacid. Mga antacid. Uban gani ani, over the counter man gani, mga maalok, mga maylanta, or mga calcium carbonate. Pwede na may kuan. Usay, ako kadaghaman ko, kaya naman ko yung mga psychiatric patient po, nga na mga, yung ani nga mga problema, akong nisitahan og
pantoprazole or omeprazole. Sumao na ang akong ihatag sa mga naay mga problema sa ilang digestive system. Ug na infection, siyempre, makakabala ka infection, amoxicillin or metronidazole, kanang flagyl. Metronidazole, common kayo na, no? Muna akong paboritong resita sa oras, mulabi sa mga del sur pa kung nagdoktor, ay mga nag-LBM dito ng mga pasyente, at sa hospital ng doktor lumapas. Metronidazole lang ako madadali o resita, ang flagyl, no? Sometimes tetracycline, pwede rapod. Sumao na yung mga tambal nga, pwede gamiton na sa imong partner, Ma'am Ma'am Nikay, Okay, so sunod na pangutana. Angayan ba nga ako ipa-ultrasound ang iyang tiyan aron among may bawan kung naunsa gyud ang iyang tiyan kung nganong balik-balik ang iyang loose bowel movement ng gibati. Ultrasound, yes, that might help, but sa mga gastroenterologists, no? I know si Dr. Rodrigo muhimo niya ni kanang endoscopy na isuod nga tube nga tusod nya ma-visualize sa doktor kung sa may kahimtang dito sa sod. Pwede ra po na yung ultrasound, CT scan, o sa may mga diagnostic procedure, flat plate of the abdomen, sa may makuha. Pero endoscopy, mo na buhaton sa mga gastroenterologist. Katapusang pangutana, niining iyang gibati, angayan ba nga mag-maintenance na siya tambal aron dili mo balik ang iyang gibati ug dili na mo hospital pag-usab. Mas maayo depende sa discretion, clinical judgment sa imong gastroenterologist. Ang tambal niya ni Kay, dili lang kay overnight, mo kuha na, maabot na, usahay, maabot og 2 ka buwan. So, paimnan ni siya kadang plain water. Ayaw ng hot water, paimnag plain water. Kay makakuan na siya o maka-trigger ng hot water sa ug na magani ulceration mahitabo diha. So ang you have to adjust sa iyang diet nya, take high fiber food. Take high fiber food. Nya kinahanglan nga hydrated siya. Ayaw pagpawa sa fluid. Kung paspas gani ang loose bowel, ina nga ma-replenish ang imong fluid kay ma-dehydrated ang tao o niya maluya, simbakog. Lagi na, dahil na maayo ang kahimtang, no? Nga na sa hospital gani, amo man yung dextroson. Taura na mo nag-dextrose, kinaman ay ang dextrose na amo na siya yung mga electrolytes, sodium, potassium, sa padya na diya, nga makabalance sa nutritional needs sa pasyente. Kaya kung nag-travel gani mo, siyempre, inconvenient, kaya ka ng loose bowel movement ka nag-travel ka, labi sakay lang kang public utility vehicle. So, you may take Imodium, or Loperamide, common sa ato, Lormide, or Diatab. Pwede na siya. So, ako ay katambag sa mga problema ni Kay, dahil sa Siargao, endoscopy ang ang proseso. Depende na po sa doktor, kabalikon kung sa pamilaing diagnostic procedure nga iyang pag-himuon. Alright, tinaot nakasabot ka sa kong speaker ni Monikay o gato sa libuan, millions ka mga tao paminaw na to karon to as far as all over the world. US. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa iyong pagpaminaw.